kani karundang Bobby Brasiros. Nga matod pa mga reservista miagi og weapon familiarization training sa 89th Infantry Battalion. Karundang Bobby, ihandos mo. Ang anong hinay kayo. Kadali lang Bobby, kadali lang ano man nga hinay kayo ang imuhang kuan, ha? Sige daw. Sige. Ay, ano man ni. Okay, kadali lang gyud ha kay naay problema gamay ang kuan ni Bobby. Sige. Bobby, ihandos mo. Charlie Company 103rd Radio Service man sa lecture or sa gun safety o weapons familiarization nga gisunan og practical sa mga pagbansay sa Purok Tayan South Poblasyon Maramag Bukidnon. Ang kaliyugang gihimo sa koordinasyon sa 89 Infantry Makatao Battalion Headquarters ato sa ilang regular mustering. Ang kaliyugang ipasugdaan ni Staff Sergeant Alvin C. Baluyo, Philippine Army, usang personal sa 89 Infantry Battalion. Uban sa iyang team, ang pagtudlo nagtutong sa pag-ilan sa nagkalaing-laing mata sa armas, lakip ang gustong pag-assemble o luwas nga pagdumala sa mga small arms. Ang hardware nga bahin sa pagbansay dakong matabang sa pagpalambo sa technical nga kahibalo, pagsalig sa ang mga pagbansay gibantayan o gipanguluhan ni First Lieutenant Sheila Amata D. Reserve Philippine Army Commander sa Charlie Company nga nagpasugna sa dakong hinungdanon sa padayon nga paglambo sa kapasidad aron mapadayon ang kahandam sa pag-operasyon sa Reserve Force. Yan din pa sa nga ang maayong pagbansay nga mga reservista usa ka hinungdanong force multiply sa pagsuporta sa peacekeeping, internal security ug contingency operation. Ang kaliyukan kabahin sa panayon nga panikamo sa bansay sa 103rd Radio Reserve Infantry Battalion sa suod nga koordinasyon sa 89th Infantry Makatao Battalion nga nagtamo sa pagbalingon sa kausayan disiplina andam responsible mission rin sa pagsuporta sa mandato sa Philippine Army. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, ini si Bobby Brasiros Jr. reporting. Okay, daghang salamat karundang Bobby Brasiros.